Usa ka pulis ang patay ug laing upat samdan human ang madugong engkwentro tali usa ka lalaking sospek nga gisilbihan unta og warrant of arrest sa Buadi Poso, Buntong, Lanao del Sur. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Misampot sa usa ka dugoong engkwentro ang unta pagsilbi lang og warrant of arrest sa hiniusang pwersa sa PNP SAF o PNP Special Operations Group batok sa tulo ka mga wanted persons sa kasong frustrated murder ug murder sa barangay Katugonan, Buadi Poso, Buntong, Lanao del Sur adtong Lunes. Sumala sa PNP kasamtang pasulod sila sa target area, kalit sila nga gipabuthan sa mga sospek. So upon arrival, nakita nila yung SAF. Yung SAF kasi yung first team, second team yung piso. Naputakan nila, pumutok din ang tropa natin. Unfortunately, after 5 minutes ng putukan, meron ng sniper sa likod ng tropa. Sa maong engkwentro, patay ang usa ka pulis korporal, samtang samdan sab ang laing upat pa ka mga pulis. Lakip na ang usa ka pulis captain. Hinuon anaa na sila sa luwas nga kahimtang karon. Nakasibat sab ang mga sospek nga gituuhang samdan kun asa padayon sab ang hot pursuit operation sa kapulisan. Hugot sab ang seguridad karon sa lugar, samtang hinay-hinay na nga mibalik sa normal ang sitwasyon sa maong barangay. For sure na may tama yung dalawa. Kasi yung according to sa mga SAF na lalo na kay Captain Tamiday, yung isang may tama na naputukan niya yun, nakita niyan tumumba yung tatay. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.